naghatag og kalig-on sa kalag ug sa lawas, ilabi na sa mga taong nag-ungaw sa kamatayon tungod sa sakit, aksidente ug katigulangon. Ang sakramento sa hilog. Ang sakramento di pinaagi sa paghilog sa pari sa Santa Lana o pinaagi sa iyang pag-ampo, maghatag og kalig-on sa kalag ug sa lawas, ilabi na sa mga taong nag-ungaw sa kamatayon tungod sa sakit, aksidente ug katigulangon. Ilang gihingnan ang daghang mga yawa ug gihaplasan nila lana ug giayo ang daghang mga masakiton. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug nangaayo sila. Mga bunga alang sa tagsa-tagsa. Una, naghiusa sa masakiton ngadto sa kasakit ni Kristo alang sa iyang kaugalingong kaayuhan ug sa kaayuhan sa tibuok simbahan. Ikaduha, kini naghatag og kalinaw, kaisog ug kapasayloan sa sala alang sa masakiton. Ikatulo, kung kabubuton sa Dios, kini usab maghatag og lawasnon nga kaayuhan sa sakit alang sa masakiton. Ikaupat, nag-andam usab kini sa masakiton sa iyang panaw padulong ngadto sa Amahan. Ikalima, naghatag sa bag-ong kahulugan sa sakit, isip pag-ambit sa buhat nga pagpangluwas ni Kristo, ang atong manluluwas. Una alang sa tibuok simbahan. Diha sa paghiusa sa masakiton sa iyang kaugalingong kasakit ngadto sa kasakit ni Kristo, siya nakatampo alang sa kaayuhan ug kasantos sa tanang sakop sa simbahan ni Kristo.